Magkapuyo na palgang patay nga dunay samad tinigbasan sa Talakag Bukidnon. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sarah, patay na diyang nakaplagan sa ilahang mga silingan ang duha ka mga biktima kinsa brutal nga gipamatay. Hustisya ang singgit karon sa ilang banay. Wala na'y kinabuhi diyang naabtan sa mga silingan ug otoridad ang mga patayng lawas sa magkapuyo nga sila Josephine Ramos ug Dennis Murata sa Talakag Bukidnon. Ang mga biktima na diskubrihan lamang patay diyang gibisita kini sa batang silingan aron unta mangayo og asin. Sa pagsuta sa otoridad, ubay-ubay nga samad tinigbasan ang nahiaguman sa duha, hinungdan sa hinanaling kamatayon niini. Ingon sa investigator, sa area daw naapay tulo ka baso, no, kanang gipakape ba na ay termos, murag nag-inom pa sila kape. So that person might be sana a person of interest. Unfortunately, wala man lang gyud na mention maskin isa. Blanco pa ang kapulisan sa mga sospek, ilabi na sa giingong tulo ka lalaki nga ulahing na matikdang mibisita sa magkapuyo. Ginasuta pasab kung unsa ba ang motibo sa krimen. Hustisya ang singgit karon sa kabanay sa duha nga halos dili pa madawat ang hitabo. Tinuod nga, brutal nga kamatayon. Nga makabot ginamo ang hustisya alang sa ila. Kay dili sayo nang gibuhat sa ila. Ang naghimo ani nga tao, walay kasing-kasing, may puangon. Sara, padayon ang panawagan karon sa otoridad sa mga individual nga adunay impormasyon may kalabutan sa insidente nga makig-alayon kanila aron matagaag kasulbaran ang krimen nga nahitabo. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.